guys, welcome to my vlog. Time check is 5 in the morning. Mag-hiking mi karon padulong dito sa akong manghod. Kauban ako karon akong pag-umangkon guys. Hiking mi kay pawala sa kolesterol. Mao ni ang view nga among agian guys. Na isa may tricycle. Hangak na guys. Hangak na kayo. Ano siyang agianan? Hiking in the world. Siya. Hangak na guys, hangak. Dool pa gani, hangak na. Pagkapoy na guys. Hi guys. Ikapoy na. Sukod na. Kutob-kutob ang among mga heart. So bahala na basta kay paningtod lang. Kuha ang mga cholesterol. Para magkag ninja siya. Tugdaw no, tugdaw. Gira na oh. Kaya na nato. Tugnaw. Ano ni view diri guys oh. Nabuntagan lang mi guys, nganta to. Kadlawon pa. Pag nabuntagan naman. Pero sige lang, ngayon nag-hike adlaw na, no? Nang adlaw na ba? Ayun. Kadlaw, tugnaw man. Yan ang hayag na kay. Igo pag-init. Paningto na may ana. Paningto na ka mong bugan. Okay ra na siya kay layo. Apoy lang. Jogging, jogging. Jogging, jogging. Mag-TikTok may karon para panington. TikTok pa more. Jogging. Jogging early in the morning. Jogging, jogging, jogging. Hangat. Hangat guys, hangat. Dari tao din oh. Ha? Tao. Ano? Tao din. Ada pa. Ano? May tao? Ano? Ito na, magaging nag-vlog pa kay. Pangingot na big so good guys. Singot na. Ano lang ni guys. Magpahan among kolesterol gamay. Siya. Layo pa kaya. Baktasan. Jogging siya. Jogging. Jogging. If you ever be in that, it's gonna be dangerous. Askiri. Askiri. Unsa na siya? Askiri? Iskiray. Eskiri? So hapit na ning guho ang haring adlaw guys. Magtan mi karong init. Dagan na ba kay sakyanan? Dagan na kay sakyanan ba? Kapoy-kapoy na dyan. Sige lang guys. Pawa sa cholesterol. Never be Tayo. to find out. He's on Sunday. Ay, pamatio no. Ay, pamatio no nga. Jogging no. Okay kayo. Ano ang view sa aming kilid guys. Oh. Kapoy na ka siya. Siya? Ha? Kapoy na ka? Dala ko eh.
Oh, nako, kapoy na. May kauban ako nga, ninja man. Ninja woman. Ninja woman. Kita na magbalay nga barko guys. Ano siya oh? Balay ni siya nga. Kurma o barko. Ano siya guys? Ano siya guys diri? Laundry shop. Pero ang iyang forma gyud sa iyang balay guys. Barko gyud oh. Barko gyud siya. Barko. Na siya. Formang barko oh. Barko guys no. Siguro ang tag-iya anak ko Siman. Kaya ang iyang balay forma barko man. Siman ang tag-iya anak guys. Now, we are passing the bridge. Magi mi og bridge, guys. Mubo ra San di ra. Francisco ni diri guys. Dili sa San Francisco. Mani siya Agi mi diri sa bridge. Bridge na siya, guys. Mubo ra man siya nga bridge. Ako siya. Ano siya ubos sa bridge. Siya gamay nga tubig. Guys. Running water. Ano siya guys. Pilag matagak. Ano siya guys. Running water. Tubig. Kala siya mga dahon. Dahon diniri. Tubig siya guys na gamay. Pero tinaw kay siya guys. Pwede manglaba diri guys oh. Pero ambot lang ibabaw ba kayo daghang kuan dito. Daghang touch. Daghan may balay murag naa siguro dito yung mga nagpuyo nga mga kuan pod. Ang kami guys padulong pa mag-jogging ang uban ni uli na. Nanay duha nga padulong diri na mga sugatan. Uy niliko man. Sa ating dalawa. Asa ka to sila padulong? Pag dito ra siguro to siya ano. Ha? Pag dito ra siguro tong nag-jogging kay. Sa? Niliko man dito. Duha ka nag-jogging. Igo-igo po guys. Ipaningot mi. Na. Bang bata oh. Suga ka is bata na bike oh. Ito niya na. Sabi ka agitag bayana siya kay tambal na ko sa kong wait na. Ugahit. May samad. Paningot pa ka siya. Ha? Ako sugod ako paningot. Hara. Tapoy na. Ha? Tapoy na. Tapoy. Ilang. Baktas pa more para mawang kolesterol. Kaya ginangan dito guys. Kaling pare sa ako nga may edad na. Kailangan yun nga mag-hike yun panagsa guys. Isag 2 times a week para katong mga toxic nga nasa imuhang lawas kuha-kuhaan gamay. Labi na ron ako mga pagkaon guys, mga daghan nag mga chemical dito. Dapat yun makuha na siyang mga toxic yun pinaagi sa mag-hike ta para panington ta de. Makuha to siya, makuha-kuhaan gamay. Kapoy na ka siya. Papa kapoy. Ako kapoy na. Kung na drive na. Muta naman ka doon nga. Nag-hike man mi. Ay isda. May naman nag-isda. Turags. Muligyan isda guys. Nagkanan tayo sa iro. Kasi no makatamak taan ni ron nga tayo sa iro. Patay. Pasaka na mi guys. Sa kaon na guys. Diyan ang kalbaryo diri guys. Kapoy na. Kapoy na pero laban lang. Kapoy na guys. Sa kaon. Pero laban lang guys, laban. Okay. Naaman tayo goal nga
ikuan gi after nga makuha atong cholesterol for our good health. Hike bisan hangak pagsugod ra man ni guys, pero mag sige na mo hike okay na, kayang kaya na ninyo. Ako kauban guys, kapoy na daw siya, gusto na siya mukaon. Para mabigadag pa. Gusto na siya mukaon og pandisan. Wala kagwapo sa nairo siya. Oh, naidok ka iro guys. Nag-hike pod sila. Mara. Kabirigid ay kung pareha po sila color, no? Uy, come din at least. Merkado. Merkado nag-hike gani. Gapos. Ako ba nasunod ko hon? Ini gikan pa dito sa urban ya, lugsok ta. Ato na punta dito sa Tairene. Labi na tong rimido ko hon. Mag-hike ka? Oo. Oh. Kuan naman ang kauras ang kuan. Kuhaon na to ng 2 ka oras. Mao sige di kag-hike les. Oo. Tuwa pala mga iro oy. Mix man ni ang amahan ani. Pure nga daksan. Ay, mao. Ya ka to mix na adto. Anak man to. Aw anak. Ay, mao. Ay man ni. Abay na. Daghan ala ka cute kay siyang naong oy. Ay. Chukoy chukoy. Na, gapo kay ngiro. Mo ni akong amiga. Amiga na ko ni guys high school pa. Na. Classmate ba talis? Classmate ta sa first year ya. Napsig man ko pagkasunod to ikatuloy-tuloy. Ay, oo. Mo to na behind ka. Sipi. Aripe. Ah, sige. Kamo ni. Mo ni ya. Mo ni mong partner kani? Oo. Ah. Kaduha man ni nako. Ay, sagdi ay na ng mga kaduha katulo diha. Basta kay mo ni partner. Mo na ni yung forever. Forever na forever. Classmate na ko ni siya sa high school, guys. Nya, di asad sila diri nagpunagian na mo siya. Diri nagdagkuan sa nagbakiro siyang iro. Sige, ari na mi, bye. Mo to akong classmate, guys. Kauban ako to sa dorm ni nag-dorman mi sa una. Kauban ako to siya. Bed, tapad na mi yung bed. Mga tao, guys, nagtanaw sa ko kay sabi nagtuog, mabuang na ko kay nagsigi ko gyaw. Dali, hina. Gikapoy naman ang akong partner, oy. Nabili naman ang lubot. Ikbot naman kay glinaktan. Gikapoy na ba? Ano yung view diri sa kuan guys, pabahay diri, guys. Imot kayang pabahay diri akay pasaka siya sa balay ba niya. Migaw, saka sa balay. Pasaka sa bukid. Ang ilahang area diri kay elevated padong sila sa taas. Oh. Awa guys, oh. Nao. Kapoy na gid akong partner, guys, kay murag nagsagudsod na gid siya, nagsigi na siya og patid-patid og mga bato. Kay kapoy na siya. Igo-igo pod, guys, oy. Igo-igo pod yun nga hiking. Anay uban, guys, nanguli na sila. Kami padulong pa. Sige lang. Sayo man na sila tugnaw pod og sayo. Labi pa pod itikongkong. Manang naabuntagan ni og mata kay layo pa man itikong. Labi pa man itikongkong. Ay tugnaw man pod. Gikan na sila nag-jogging, guys. Muna sila, gikan na sila nag-jogging kang nagpadulong diri ah. Kami padulong pa dito, sila pauli na. Sikong kay manok, oh. Grabe nga manok, guys. Kita mo ana, guys. Mga manok. Na mga mahalon lang ni nga mga manok, guys. Now, daghang kay manok nagtuktugaok, daghang pila ka linya, isa ka linya. Duha ka linya. Ay, tulo. Tulo do isa. Asa ba to? Isa ka linya na siya, guys. Sunod. Duha ka linya. Sunod. Tulo ka linya, guys niya. Taas na ba jud? Oh, kita ninyo na, oh. Taas kayo. Kuha na siya, guys, mga pangtari. Na, guys, oh. Pangtari na siya ng mga manok. Na siya pangtari.
Bini you guys, diri guys. Diri dapita guys. Bisan og nana siya adlaw guys pero ang ihang napay gabon nga mo mapabilin. Kay murag bukid-bukid naman gud ni siya. Bukid-bukid na gamay. Diri dalan. Ano siyang dalan? Tungas na pod mi ani guys. Sa kahon ni gamay, tungas oni. Pero dili na kayo di pareha atong kagaina gyud nga. Gabi ka. Agoy guys, ningguwa na si Haring Adlaw. Ana guys. Ningguwa na ang Haring Adlaw guys. Oh. Mano siya makita diri guys ang pagtungha sa adlaw. Naabtan yun mi anig adlaw guys. Maura ni nag-hike na. Naabtan og adlaw. Cloudy pa. Oh, cloudy. Napay mga gabon guys oh. Napay mga fog sa ibabaw. Bisan og nanay adlaw pero napagid siya fog ba oh. Na foggy pa ang kabukiran. Napagid siya. Na oh. Na siya fog. Uy baka. Uy baka, nagunsa man ka diha baka. Ngo. Uy baka. Baka, hala ba sig kurong ta. Hala. Ay. Gapo jud siya. Lami siya hike-an diri guys kay kana na ang bugnaw siya ba kay ang iyahang kuan napay mga kahoy. Nga dili pud siya crowded. Kay wa pa man kaay mga sakyanan ingon aron niya. Gamay ra pud ang moagi diri kay kuan man siya, murag interior ba. Pero may man og dalan pud padong man gud siya sa urban poor. To guys, foggy pa ang kabukiran. Na siya view diri guys. Hangak na ko. Hangak na guys. Di na kay ko kalitok. Abot na mi diri guys, oh. Diri sa balay lang papa. Hi. Woo! Jogging mi, nag-jogging. Ha? Oh, kami siya diha. Welcome. Few moments later. Guys, tabta na mig-init. Guys, pauli na mi. Kay init na kayo. Mo na nag-hike ka ara ng inita. Alik na. So, partner na ko. Guys, oh, luya na. Uli na mi. Uli na. Bye-bye. Kung nagustuhan ninyo ang aking vlog, i-like lang ninyo guys. And don't forget to click the subscribe button. And also hit the notification bell para updated mo sa mga upcoming videos nga akong i-upload. Bye! And thank you for watching! Bye guys! Ay! Naunsa naman to ako kauban. Naluya na guys. Picture ko. Bye. Bye na ta, bye na ta. Bye guys! Bye siya. Bye! Bye! Thank you for watching!